Hi friends, maadjong hapon. Welcome back again to my channel. Karong hapon na tabang kong ay mag-assist ko kay pikot siya ng buho na buho sa aircon. Kay gitangtang man ang aircon kay gipulihan og kanang gipilit ra sa bumbong. So mo-assist ko di ako ijang labor karon. So watch out friends. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching for something within you. Labor for the day daw siya karon. Oo, kaya nga kanang ditabangan kay wa man sa labor. Ang gupon makaingon mo friends nga kahibaw pag kung mga nilaking binuhatan di kay puro na lang makita ninyo nga galaag, gakaon, kay ba pag ko nga ni mag-arsag haloblak, magmasag simento, o ganahan mo magpamasa, ako masa sa ang kuan. Ako yung malagi kagkao. Init man, magmasa ko dadto, malasok pa nang natay pang kuan, hindi magkaabot. Ang panahon na friends, ang trabaho sa laki, trabahoon ko sa badze kay o panalitan og wala kay makwarta, at least makapangita kag mamiso palit pagkaon. Ito pa yung mamiso. Tagpiso. Isaksa? Pag hinay diha ha? Mo man buho among tabuna na rin simin halo black. Kay mo man gipuli kana. Nasha Arigawas friends. Magmasa man ka friends. Andiyan na. Ipta sa paliyog, miss. Ha? Ipta paliyog. Iptan? Assistant, tig-ibot, tig-saksak. Assistant ka di. Mo yung trabaho. Tig-barina. Aruha ka friend. Team Astro ka friend. Aruha ba ka? I like it. Isa Miss pa. Agnes, ako na si Agnes. Wa man. Wa. Dikila po dami. Mo to musod, mo tangi ka. Sod. Dara friends ni sud nagtanto. Mo na yung Hello Black friend. 3. Di man din lalim ni manabaho tag labor friends oy. Saludo jud ko sa mga laborer din ha, mga carpenter. Saludo ko ninyo kay dili day lalim init. Makaluya. So di lalim. Ako'y pala. Mura lagi nagbuo na nga mga bus. Ako nga. Di ba isa? Siya kay labor of the day ba na siya? Di ba isa yung man eh? Murag volcano. Challenge ba painit? Challenge mo ko painit. Kunin dito. Eh. Ano ba dito? Ito ba ba dito? Utangi sa kilid gamay. Challenge. Mura man ko gabay-bayan is bas.
Nabaw ari pikas ma ano na yung sabihin nito. Nagusa na ka, friend. Masa ko ang gigamit palita pa ni ang gigamit kay. Dako man nagpala para na so. Halo ni dang kamot. Tarong nga pod. Ano mo daw kay B. Tarong na oy. Kasi Before of the day. na mga gisa. Wala butang anag tubig. Baka ako sa gulong pa na. Lahining style, mix ni, mix. Lami man dapat magpainit. Makakuha sa lahat, maka medyo sa lawas eh. Okay. Ano, lawas eh, kapoy. Yeah. So kam Tarong nga, okay. Mura makaga. Kanang guys, ana kami tong mag-cultivate og yuta para tamnan og garden. Bisaya ka ras. mga ako gadget dako silang saludo sa mga trabahante nga mga labor, mga panday. Kay di day lalim ni trabahuan ni init. Sini siya. Oh, may sakto. Abante libor. Ilaw mi. Ano. Pagka po pinag-umot. Muna yung gihimo. Brush ka naga sagol o ka ng Sulmi. kamay o pulburon niya gibutang ag kamay. Dahil ka hapot, mabaw ni sa. Ihanang daton ang gimasa sa taas. Bukat. Dinali. Kaya pabalik. Bagdaat. Dako bito kag lawas. Dako jud. Sungkong si male and Baboy. Hangat. Isa ra man nakahalo black friend bukat ba day na? Tidolay asa ni ikan. Asa ni nga upgo. Sa V-Live. Isa ra pa diha gihakot friend pero gibugatan na siya. Ari. Kay bangil na kay. Hi, you want to help? He wants to help. You want to help? This? Pangat ko. Pangat. Friend. Yung puno ni. Day little assistant. Hi. Little Little bubo. assistant. Ay, kay Boga, para makita kami mo yung isang siya, ang chat yung dinamit ko, dili ka tanan. At doon sa kuan, sila chat na butang. Ba. Ay, lagi ng kabilya, biging. Ah, nakunin mo. You give it to Ayin?
Give, Uncle Aying. Give. Kaya na lagi siya ngaying. Oh, hatag daw niyo. Yeah. Martilyo na sad ka, no? Bi. Sabi, palitir kaya yung mga carpenter nga. Amoy, kita ko. Sama man ni siya maoy. This one? O go give to Kuya Ian. Give, Uncle Aying. The little assistant. Oy, magduk. Gaduk-duk. Gigi. Ah, give it to Aye. You will do. Give it to him. Tito Aye. Bitawa sa iyo. Iyang gata mo. Ang tanaw mo, kuya. Mamutapang siya ma. No, baby. Kayang ibuhat. Careful, walay kuan iyang mata. Iba baka nga mo, bunit siya. Enough, enough. You want that? It's heavy. Oh, dito ka niya buntag nga. Pag mata niya sa wall, May naganaan may na ko siya. mata. Kaway ni Jillian niya, iduk-duk. Eh, Ayaw, lagi niya kay masamay. No, be, enough, enough. Taka sa minto ba? Sa minto, may buta rin na black. Ano kanina na black, lubngan, wala. Hi friends, nakaligo na ko. Gikan ko human nag-assist ni Aying sa pagtapak sa buho sa gikuhaan sa aircon. Nandiya di man day lalim ning trabahoan ning ingani. Gamay ra gani ito ha. Di jud lalim magmasa, maghakot. Dili lalim samot na siguro og dinaghan jud nga trabaho. Mao nang nakasaludo jud ko sa mga laborer nga ingani ang trabaho di jud ay lalim. Unsya, I hope nga nag-enjoy mo sa ako ang vlog karong adlaw ug magkita-kita na usab ta sa sunod nga ako ang vlog. Ug sa wala pa nakasubscribe sa akong channel, hinaut ko nga mag-subscribe mo and then i-apil lang sa nang bagtingan para ma-update mo sa tanan nako nga mga video. Ug daghang salamat sa pagtan-aw. Bye-bye. You be